Una, mamasuran sa ko. Mamasurat ang duha? Ay, hindi ko yung ta. Mang ko kaduwa. Hala, si Ate Imang man na, si Kuya Ali. Huh? Mangayon na pagkusingko. Wala ba yato gihatag niya ang singko usa ka sako? Day, sorry na yung taon. Di mo biya taon to'y kalibutan. Dito, tinuod ang istoryas buwang. Uy, pa biya ka. Na to'y singkong utok ato. Unsa Ay, taon saban na ka. limokoy. Asi pa yung sore. Kay kana rabang buang ang limokoy. Tagsara ka na masayop. Kay buang na daan. Ug adto sa husgado, day, dili na siya tuhuan. Kay ngano, ang kanang istoryas buwang, wasik, hibaw na iyang gisultik, tinuod ba na o Tinuod naitabo yun na. kayo to. Sos ni mo. Sister din ako. Tinuod to. Mauna akong ikuanan. Tinuod to. Hala, o gani. Hala, Ang buang ang buang. Mal masaning buang nga. Uy, nga naman yung mas bibinti man ito makita ang talimukoy. Uy! unsa may taon ng buwang nga, oy? Asa naman to? Agrabi ha sa tagtungot ng buang. Ang buwan kay ipos. Ginoo ko. Ngano man asa mga pamilya ng buwang nga yung taon? Huwag mo lang tatagi kung taga din taon ng buwang nga na. Asa naman to? May radyo na lipatan. Ah! Uy! Taon, Balik ka din din. Ano natago mo na duwa-duwa na pud mo dere? Daba di ay, duwa ba ay? Ay, Nga naman na imong bra na mas gawas. bago man ni Ate Imang o niya, kanang ako man yung gibutang dere sa atubangan kay sa pagkabalo nila bago ako bra. Kita naman ta mo na sakit bagong tiyan ato Ate Imang imo sumbag. Ay, sorry ato ding ha. Sorry ka ito day ha. Sorry ato day ha. Ang ako mang sa kasako singko anak ka. Kalimti alin mo ko. Dahil, imo mo sa nagisad sa aray yung taon ng buwang nga yung taon nga naka-alkansiya. Yung asawa mo na ron. Diving. Naaman to sa baboy-baboy. Sus diving pag-uli na ako ang baboy nakabuhi mas amuan na wag tang. Wow, ang baboy day. Ano dala lang badapan Wow, ang baboy day. Day. Mula day. Oh, Mula ko dito. Na o, matiti. gani ka, unang do. Ay, dili man na singko. Dilag lang dawat alin. Dili man na madawa sa tindahan. Wala na isa sakot eh. Mula ko sa amin pangitaon akong baboy day ha. Yang makita na ko ang baboy. Sa ako ihatag mo tanan ha. Ha? Nya ato na mi. Sige. Na ay pagsusunod Ato ha. na mi day. Ano lang pagsunod na mo? Day ha. Day, makaguba ka sa mong adlaw day. Maguba niya among pamilya, maguba ang among relasyon alin mo ko yung saon na lang. Sana man ka. Ay pagsunod. Wala na mo nakita ato kuya. O wala pud mo kita ato ate. Ay, di ko pa makagud. Day, unsa may nakikikitaan? Ikaw, masuko ka na ako. Unya karon isulti niya. Kung wala ba mo nagkita ato kasi may magkita niya day. Oy, Day ali- ako 5 daghan day. Alin mo koy, ikaw ra ingon ha nga ang buang dili angay tuhuan kay kanang gipang istorya. Di tinuod. Uda mo sa taong ko ani. Yes. Mingo na buang ako nakikita pero ikaw. Ha? Naabo na ikakita day. Tanawa mo to ka na. Ato nakuha kay naa si Gracia dito. Day. Ay nagtawga. Tagan ato na kung gasya na yabang naman ka oy. Ikaw ha na day. Day. Grasya, Yes, Ernest. kung imo kong sugton, na ako'y daghan yung mga kayamanan. Ha? Yung sa mga kayamana ba? Na ako'y refrigerator, Ang sa pilain. na sa ko'y thermos, Wow, sa pilain. na sa ko'y Takore. itawag og takuri, Yan sa pilain. motor jack, Ah, grabe oy. Kanahan ay motor jack, motorbike, Yan sa pilain na misto. o ilabay na og na ko'y darko. What? Kung imo kong sugton, musakay tas darko. Nya madayon, Ato tas manglayat. dagat, ato tas dagat. Oh, manglayat Yung ita. mga yata mo tag si Kuan si Jack og si sige to. Abot na sa katawayan. Kato sa Titanic ba? Mo nga tawa. Si Rose. Si Rose. Oh, si Rose. Rosalinda. Rosalind. Mulupad ta nga. Oh, ikaw Sus. na ang akong Oh, mahal. Ernesto, naman kay mga kayamanan. Ay, problema na. Sunod. Ay, sorry, kuya. Sorry. Imo man eh, kuya o na, milin kuya. Akin eh. O, Anang. hala ate Gracia na ka, singko ate Gracia. Ay, dito. Wala ka singko dari day ay. Wala ka singko. Dito. Oh, Pobre dito na abot singko, ka. na singko. Hala, Dito. singko na Dito sa, na. daghan ako singko. Tagay ko singko kuya, daghan ingon ka. Kay halin nimo. Kung saan mga sino ko pagkaya ng singko. Sige, magkagunit ana, ay wala man nasulod. Kaliwat nila ni mo siya.
Dili mga kuwaran ni mga tabi-tabi rin. Dili ay kay manguhaman ko dito og basurahan. Ay, basurahan. Manguhaman ko basura ya. Ako atag niya, garon na ako 5. Nga dapat yung sekalibo. Dapat yung sekalibo ikaw dito na. Kuya, wala din ka ni ato sa basurahan, kuya. Oh, Ano dito. sa na sa basurahan, day? Dito na oh. Dili man na 5. Sa di kam dapat ang 5 dai. Dili man na madawat, sige mo mapangatag papel. Saan man kayo nga. Sim ka kuno. Kaya Day, Hindi ka na 1 2 3 oh. Dili na 5 ha. Itong 5 ra. Piso! Singko ra. Kagamay ay! Piso! Gamay kayo! Dili man na mapalit kinde. 5 man ni kabok. Tag piso di 5. Dili, kaya ang 5 Singko. usara kabuk na 5 pa niyo. ano na nga 5 ya gani? Wala man ko 5 na. Ate, nanguha man ko basura ako atag niya. Nagusa siya. Dato man ta basurahan na. basurahan. Ingon siya. Anaya saba. Di ko mo saba, ingon siya. Ay, nagusa na siya sa basurahan, day. Tagay sa ko 5. 5 diha. Tagay sila 5 be. Wala na ko 5 lagi usama nga. Kusad wala. Kuha man ako. Wala ko Na 5, 5 bro. dili 5 ka ka piso. Anak, ate, utangan ka na ko pra ate imang. Oh, sige kana day, tagaan ti ka. Kaya man na sa kuha. Gusto ko kasi ako? Oh. Ay, oy paminaw. Nano, dagaan di kag 5. Ang piso, una na ko Ayaw, piso, sige, dos sama, na. earning, guys. Ang Taas ko dos, yung imong una na ko istorya. piso, tres na. Dili lagi siya ana, utangan lang ko day, utangan lang ko Tangan day. ka, Oh. kay saba kayo si Erning no, si istorya no, taas kayo no. Maabot na no, og 60 minute kape edit no. Oh, muna kape kayo. Kape Dito kayo. na, dito kay ano. Oh. Ay, manguha ta basura, manguha may basura. Nangikan ang kuan mo. Dito na, dito na, dito na, Oy, dito. ayaw kay dato kay na si Erning. Kana sa day, kuha na basuran. Dagan na siya rep. Kanang katong manok nga nasangit sa kawalan na. Ay, di na sumusugot ninyo. Ay, ate, ayaw. Naa siya dito. Palansa, Eh, termo. kinawat man na. Di ko ay, di ko ganahan. Dili kawat. Unsan day? Nasangit man to sa kuan kagapnot. Dili mo kayo na mo na ko siya nakinom ko siya. Yang ano mamakak ko man kanako ngayon kakwataan kay manhiman day masuray ka. Di ko man mo ay. Ni kachusi ni ate. Putot ra ba? Ika mainungdan. Imong gibulgar akong pagkakuha nga. Mamusurahay ra ko. Ay, bad man na mga masurya dili tinuod Ernesto. Ba nga mama masura na ko. Mga surat ang duha. Ay, hingi ko yung ta.